God. I pray, O Lord, nga ikaw, O Lord God, magahikap sa kasing-kasing sa mga tao nga mamati, mudungog sa imong pulong, O Lord God. And I pray, O Lord, that they will not be the same, O Lord God, once they hear your word today, O Lord God. And I pray, O Lord, nga ikaw, O Lord God, maga-fill up, O Lord God, sa mga seats karong adlaw, O Lord God. Ikaw, O Lord God, magapuno sa kaning mga kalingkuran, O Lord God, ug mga tao, O Lord God, nga lost, to those people who are longing for you, Lord God, and wanting revelation, wanting peace, comfort, di kanimo, Lord God. Lord, this house of yours, O Lord God, is a place for sick people, O Lord God, who needs Christ, O Lord God. And Lord, indeed, we need you, O Lord God. We need you more and more, O Lord God, sa mong kinabuhi, O Lord God. And I just pray, Abba Father, na ikaw magahanay tanan, miracles, wonders, and signs, O Lord God, mulihok sa kinabuhi sa imong mga anak karong buntaga, O Lord God. Salamat, O Diyos, karon. In Jesus' name we pray. Amen! No, maayong buntag pisigo ug sa mga tao nga nag-watch na mo diya sa live. I pray nga kamusad, excited nga musayaw, mukanta diya sa tumbuhing Dios karong adlaw. Amen ba? Amen. Let's go! Kalibutan, magayupo sa pagkaganghanan mo. Ang imong katawhan, magasinggit sa pagkahalangdon mo. O Diyos, may sama ni mo. Dagon ko ikaw, sa matag adlaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa tanan, puno ka sa grasya, tanan akong ikaw maguna. Jaygon ko ikaw sa matagadlaw, sa kinabuhi ko ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya, sa tanan akong ikaw maguna. Umagagiya ka, Jesus. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, Jesus. Ang kalibutan, magayugpo sa pagkaganghanan mo. Ang iyong katawhan, magasinggit sa pagkaganghanan mo. O Diyos, may sama mo. Dagon ko ikaw, sa matagadlaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya, sa tanan akong lakaw, ikaw maguna. Dagon ko ikaw, sa matagadlaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Puno ka sa grasya, sa tanan akong lakaw, ikaw maguna. Ug magagiya ka, Jesus. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, Jesus. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. Ang kalibutan, magayugpo sa pagkaganghanan mo. Ang imong katawhan, magasinggit sa pagkahalangdon mo. O Diyos, may sama ni mo. Dagon ko ikaw, sa matagadlaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya, sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Ikaw, sa matagadlaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya, sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Ug magagiya ka. Come on, church! Dagon ko ikaw, sa matagadlaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw.
Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya. Sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Daigon ko ikaw, sa matag adlaw. Sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulapaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya. Sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Ug magagiya ka, Jesus. God, ikaw ro gud Dios ang angayan namong himayaon, angayan namong daygon o Lord God karong adlaw o Lord. Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdagog pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musingit ug maghugyaw, balaan, dalaygon nga Dios. Karon ang adlaw, karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdagog pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musinggit ug maghugyaw, balaan, gangaynan ang Diyos. Daygon ko ikaw, o Diyos na labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos naway kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw, suway katapusan. Karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdagog pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musinggit ug maghugyaw, balaan, gamlaygon ang Diyos. Daygon ko ikaw, o Diyos na labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw, suway katapusan. Daygon ko ikaw, o Diyos na labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw, suway katapusan. Karon ang adlaw, karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdaygon pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musinggit ug maghugyaw, balaan, dalaygon ang Diyos. Daygon ko ikaw, o Diyos na labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos na way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw, suway katapusan. Daygon ko ikaw, o Diyos na labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahanturan, daygon ko ikaw, suway katapusan.
katapusan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Hallelujah! Come on, church! Dayon ka. Dayon ka, o Diyos makagagahong. Dayon ka, dayon ka, o Diyos labing gamhanan. Dayon ka, dayon ka, o Diyos makagagahong. Dayon ka, dayon ka, o Diyos labing gamhanan. Dayon ka, huwag makalabaw sa kaayo mo, pagkahalapad sa gugma mo. Ikaw ang tanan sa kinabuhi ko. Magahari ka sa kanunay ni kinabuhi ko. Nawata ang mga pagmayang nga alang kanimo. Magkabilin ka sa kanunay ni kasing-kasing ko. Mahimaya ka sa kanunay, oh Diyos. Dayon ka, o Diyos magagagahong. Dayon ka, dayon ka, o Diyos labing gamhanan. Dayon ka, dayon ka, o Diyos magagagahong. Dayon ka, dayon ka, o Diyos dayon ka, huwag makalabaw sa kaayo mo, pagkahalapag sa
ako sa pakikugma nimo, tungod sa kipakita mo, nagugma ka nako. Ingon sa dili ako, mahimutang mong malayo ka nimo. Busa dili ako, upiya ka nimo. Sa tinulan, gibati ako sa pagigugma nimo. Tungod sa gipakita mo, nga gumaghan ako. Ingon sa dili ako, mahimutang kung malayo ka nimo. Busa dili ug dili ako, umiya ka nimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, apa nakita ko ang gumamo. Buhi ka nga Diyos nga among gialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong gipakaway sala. Takos ka sa tanang pagdayi ug pasalamat. Sa tinuod lang, gibati ako sa pagigugma nimo. Tungod sa gipakita mo, nga gugmakan ako. Ingon sa dili ako, mahimutang kung malayo ka nimo. Busa dili ug dili ako, mubiya ka nimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, apan nakita ko ang ugma mo. Buhi ka nga Diyos nga among gialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipagaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaig ug pasalamat. Bisan ako nakita, apa nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos nga among gialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaig ug pasalamat. Salamat sa grasya o kaluoy mo kanako. O Ginoo, salamat sa gugma mo walay paglubad. Nagdiluwas mo ako sa makasasala, O Ginoo. Karababayente, O Lord. Makita apa nakita kong gugma mo. Buhi ka nga Diyos nga among gialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong gipakaway sala. Tapos na sa tanang pagtayi o pasalamat. Kita makita, apa nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos nga among gialagaran. Bisan
ako makasasala, imo akong gipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaig ug pasalamat. Kamo na itong pasalamatan na itong Ginoo karong kabuntagon. O salamat o Diyos, o malayang ka. Oh, we just thank you. Basta ikaw, Ginoo anaa. Basta ikaw, Ginoo anaa. Ikaw ang akong gisalingan, sayanan ako nga suliran, ikaw nagatabang. Ikaw ang akong giyalangan, kay ikaw man akong Diyos nga gamhanan. Pagkanindot nga mo daig sa ngalan mo, Kristo, tanan gikinahanglan ko, anaa kanimo. Pagkanindot nga mo daig sa ngalan mo, Kristo, walay nahadlo ko kabalaka. Bisag walag to ang problema. Basta ikaw, Ginoo anaa. Ikaw ang akong gisalingan, sa tanan ako nga suliran, ikaw ang natabang. Ikaw ang akong giyananglan, kay ikaw man akong Diyos nagamhanan. Pagkaninod nga mo daig sa ngalan mo, Kristo, tanan gikinahanglan ko, anaa kanimo. Pagkanindot nga mo daig sa ngalan mo, Kristo, walay kahadlo ko kabalaka. Oh, bisag wala to ang problema. Sa ngalan mo, Kristo, tanan gikinahanglan ko, anaa kanimo. Pagkanindot nga mo daig sa ngalan mo, Kristo, walay kahadlok to kabalaka. Bisag wala to ang problema.
Basta ikaw, Panginoon. Basta ikaw, Diyos. Basta ikaw, Ginoo, walay rason nga dili ka na simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan sa lamatan sa tanan. O Diyos sa mahal, nagiya sa tanan, ikaw ang nabuna. Di kalibutan sa kadagatan o kalangitan. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan sa lamatan sa tanan. O Diyos Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka na mo, imong katawhan nagiliwan. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan sa lamatan. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan sa lamatan. Let us worship Him. O gamhanan ka nga Diyos, oros sikiyaya, oros sundunoy. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan sa lamatan.
rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Magsidunggan sa lamatan. Yung mga mabati ang presensya, ang manifest presence sa Ginoo sa atong taliwala. Ingon siya, kung di luha o Ginoo, nagdibog sa iyang ngalan, ana siya sa ilang presensya sa taliwala. So, ana ang Ginoo karon. Ang atong pangayoon mo, yun sa kabubuton sa Ginoo, siya andam o siya andam nga mutubag. Amen? Yun siya pangayo, kamo, pagahatagan. Pangita o kamo, makakita. O panuktok o iyang aprihan ng ating putahan. Karong buntaga, mga puta sa coming Christmas or Shepherd's Banquet. Kabuhaton, December 5. Sa Christmas banquet, ang budget ngayon ni si Pastor Noel ang head sa CPMA, which is Cebu Province Ministerial Association. So, nani siya mga usakalibong nga mga pastor in the different towns of Cebu. Atong iampo nga ang Diyos magtago sa 1.2 million. Kung ako yun siya nga budget to, because there are about 1,000 of them. So, ato silang i-bless, mga gifts, and then pakanon. This is done only once a year. So, medyo na ko din siya nga budget, pero salamat sa Ginoo siya ang mag-provide. Atagan ng ham, atagan ng sa mga blessings, bugas, and ano. And the past 2 years, wala ni nabuhat, ilalagay town to town, but this time, it's our prayer nga matikog yung tanan, and we will be able to bless the pastors. 1.2 million. Pila mga kaigsunan? 1.2 million. Karoon na pa lang sa 300,000 ang kwarta. So, ang punta nga ang Diyos ra magtagbo ni ini. Okay? And then, ang po na to ang salvation of our family members, especially karong Christmas. Gamiton mo sa Ginoo nga mabless ang inyong mga panimalay. Okay? Kamo ang maghatag mga regalo in Jesus' name. Hatagan ninyong regalo inyong mama, papa, mga igsuon. And then they would say, uy, milagro. Milagro yun na. Kaya siguro sa una, ikaw rin sige pangayo. But this time, let this be a season nga kamo ang maghatag. So yan po nga, bless mo sa Ginoo, sow your seed, and then, our families are going to be blessed and saved. Okay? So, ang atong tumong, maluwas, ang matag miyembro sa panimalay, kaya may gisulti sa Biblia, if you believe in the Lord Jesus Christ, you and your household will be saved. Okay? So, una, katong provision for CPMA, salvation of family members, and then blessing for our families, atong mga pamilya. Ato sa ngayon po si Zeb. Si Zeb nga, na siya'y rashes ka ng hematoma ba in his body. So, negative ang tanan nga result. So, wala pa na ibalan nga, no? But we will pray, whatever is a problem in his body, it shall be healed in Jesus' name. Maibalan dayon na niya, madil dayon. Everybody lift up your voices. Hora mama la raba shikia la raba kaka karabo sondari bebebebe la raba kakaraba. Yoro mama andari bababa la rabo soko koroba kakaraba.
Amahan among langit no na niya kami hinduol kanimo o God. Nagatuo kami nga ikaw ang Diyos nga gamhanan, ikaw ang among amahan. Lord, walay problema, walay imposible diha kanimo Ginoong Diyos. Padayon kami gaampo Lord sa CPMA kayong kaming December 5. Father nga ikaw maghatag og lugar, maghatag sa og provision that all the pastors are going to be blessed, oh Father. Lord, ikaw maghatag anang 1.3 million nga gikinahanglan, 1.2 million in the name of Jesus. Father, let money come from the north, the south, the east, and the west. O ang seed nga iso, Lord, sa mga katawhan nga mobalik kini kanila nga pilo 100-fold return, O Father. Give us seeds to sow, O Father, to bless the men and women of God in this province of Cebu, O Lord. Let their lives, O God, be touched, O Lord, as we bring gifts to them, as we give gifts to them, O Father, that they are going to be blessed, Lord. Father, that the blessings, just like the blessings of the Shunammite woman, O Father, shall be upon your people. Lord, as they bless and minister to the pastors in this way, O Father. Thank you, Lord, nga ang mga pastor maligon, ang mga pastor, O God, ma-renew ang ilang strength, and Lord, that they would see your goodness in this, O Father. Lord, salamat kayo kining Christmas season. Lord, ikaw man ang giver. You have given the best gift ever in the body of Jesus Christ. Salvation that is free gift for us. You have given us the Holy Spirit as a gift, O Father. We pray that this coming Christmas season, we will bless our families, O God. Lord, gamitan mi nga magsangyaw sa imong mayong balita kanila, Lord God. Use us, O Father, to be a blessing to our families. Lord, that we will speak the good news of salvation to them, Lord. You give us the opportunity, the anointing. Lord, we claim the promise that says if we believe in you, we and our households are going to be saved. Among giampo ang kaluwasan sa among mga panimalay, Ginoo. Lord, sa among mga relatives, mga uncles, mga aunties, mga cousins, so Father, those who are connected to us, even among mga helpers, so God, who are staying with us, anyone who's staying with us, so Father, who's part of our household, we pray for their salvation. Use us, oh God, to bless them. Bless us, oh Father, so that we will be able to bless them and give gifts, oh Father, this Christmas season, as you are a giver of gifts, oh God. Use us, Lord, God, nga kami mahimo sang panalangin, oh God, sa among mga panimalay. Makapalit mi o makahatag mi mga regalo sa ginikanan, sa among mga igsoon, Ginoo. Lord, ang mga gikinikanan makahatag og regalo sa ilang mga anak. Adunay restoration sa relationships, oh God. Adunay kapasayloan, oh Father God. You will take away anger, hatred, oh Father, in the families, oh Lord. And you bring healing. You bring healing, oh Father. You bring healing, oh God. Give us gifts, oh Father, that we would be able to bless our family members, oh Father God. Thank you, Lord. We bless you. We honor you. We thank you for answering our prayers, oh God. Uncommon blessings for this year, for this December 2021, God, that you bless the works of our hands. Abba, Father, that there will be big and uncommon business deals that are closed in Jesus' name. Bonuses, oh Father, beyond our understanding, oh Father. Oh, you're able, oh God. You are able, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Pakpakan na to ang atong Ginoong Diyos. Amen. You may be seated. Inay mong kaugalingon, gamiton ko sa Ginoo nga mahimong panalangin. Amen. Inanaron maghatag ko og regalo karong Christmas. Okay. Amputa, if you want favor in your life, kung gusto kag pabor sa imong kinabuhi, you have to be generous. Usa ka na one way of attracting favor in your life,
Okay, the favor of God and the favor of men is that you are going to be generous. So when you come to the house of God, ayaw lang dada ang ikapulo. Magdala sad sa atong mga generous offerings. Amen? Everybody say generous offerings. Magdala sad ta sa atong generous offerings. We sow our seed. You know, generosity brings favor in our life. Ako kanang gitudlo sa Cutting Edge Fellowship katong Wednesday, nga if you want favor, favor with God and favor with men, atong makita sa example ni Abel. Naghatag siya o kining iyang gihatag nakahimutan sa Ginoo. And because of that, he gained favor, favor with God. So we will have favor with God and favor with men. And there is also another example about generosity, nga kung aduna kay kaaway, dugay na mong wa nagtingog, dugay mong nag-away, just like kinabuhi ni Esau, si Jacob, iyang nakaaway, ang iyang igsuon nga si Esau. Okay? Nag-away sila tungod kay tikasan og swindler. Si Jacob, mamayang pangalan no, deceiver. Iyang gitikasan, ang iyang igsuon nga si Esau, gikuha o gikawat niya ang firstborn nga inheritance. Okay? Iyang double blessings. So karon suko kayo si Esau, nag-away sila, magpatsanay na gyud unta sila. Unya ang mama nga maoy nag tudlo sa iyang anak nga manikas. Grabe no. Ang family og mga tikasan. Pero salamat sa Ginoo nga out of that nahimo siya nga Israel. From Jacob nahimo nga Israel. So gikan sa pagtrabaho niya kang Laban, gitikasan sa siya sa iyang iyuan nga si Laban. Nya ni awol siya. Absence without leave. Ni pahawa siya. Kini-resign siya without formal resignation. Iyahang gidagit ang iyang tibok panimalay, iyang mga anak, okay? O niya, nagsabot sila si Laban. Tapos, mupauli man siya, balik dito sa iyang gigikanan, magkita sila siyang igsuon nga si Esau. So, grabe yung gipaningot yun. Hala, kining si Esau nga gustong mo patay na ako. So, gibuhat niya, naghatag siya mga regalo. Naghatag siya unsa? Regalo. Imagine ni mo, no? Nakay kaaway, dugay na mong wa nagtingog. One way of reconnecting to your enemies is giving gifts. Okay, your gifts will turn animosity into friendship. Ang imong regalo, magpadala kag regalo, maghatag lang ka food, mag-grab ka or whatever, you don't have to face each other, patingala na ron regalo gikan nimo. Okay? Ingon si Esau, what do you mean by all these droves? Unsa man ni? Kadaghan ko dining mga hayupa. Ito bag si Jacob, to find favor in your eyes, my Lord, para makabaton ko pabor diha nimo. Kaya nga naman, suko man kanako kay ako manggikawat ang imong birthright. Sige siya, para makabaton ko pabor nimo, dawata kining ako mga regalo, kining mga hayop nga daghan kaayo. Ingon pod si Esau, no need na, daghan ko ana. Ingon si Jacob sa Genesis 33. Kinistorya, makita ninyo sa Genesis 33. No, please. If I have found favor, kung imo kong gihatagag pabor sa imong mata, dawata kining mga regalo nga gikan nako. Kay sa makakita ko sa imong mata, mura kog nakakita, kita ko sa imong dagway, imong naong, mura kog nakakita sa naong sa Ginoo. You turn my disfavor into favor. Away man ta. Okay? There is animosity between us. Muna nagpadala ko og regalo, pagkakita lang ako si imong naong, mura kog nakakita sa naong o dagway sa Ginoo. Now that you have received me favorably, hunungon na nato ning atong away. Grabe, 20 years. Wa sila nagkita, 20 years nga nagbungol. Okay, magpinatsanay na unta.
And siya, please accept the present that was brought to you, for God has been gracious to me, and I have all I need. And because Jacob insisted, Esau accepted it. So ang regalo mga kaigsuunan, kung ikaw na ay kaaway, pamilya nga nag-away-away, mao kaniyang panahon, hatagi og regalo. Give them a generous gift. Amen? To bring favor in your life. Ingon sa Proverbs 21:14, a gift given in secret soothes anger. Okay? And a bribe concealed in the cloak. Ayaw na ng bribe. Gift given in secret. Probably, nagbulag mo sa imong asawa. Suko kay siya. This is a time, give her a generous gift. Or give him a generous gift. Okay? Ingon sa Message Translation, a quietly given gift soothes an irritable person. Ingon sa New Living Translation, a secret gift calms anger. Powerful yun ning gift. Amen? Amen. Ang imong asawa nga suko kayo nimo, or imong bana suko kayo nimo. Ingon diri, a secret gift calms anger. What will soothe that anger? Gift. Regalo. Ang imong generous gift. So, make it your goal this Christmas season. Kinsa man tong mga nasuko nimo? Hello? Ang tanang mga nasuko nimo, ilista. Hatagi og regalo. And the Lord, makapalit kog regalo aning mga tawhana. Amen? Di ba watag regalo na ko? Uy, ngano kanini hatag regalo na ko? Suko ka na ko. But that tells us about the power of the gift. If you want to change the situation, gobot kayo, away kayo, sige galali sana. If you want to change the situation, give a generous gift. It turns into favor. It turns into what? Favor. Favor with God and favor with man. Amen? Ingon ang Biblia, ang imong kaaway ko, no, kung batuhon ka, unsa imo yatag? Tinapay nga na bato. Atagan ni mo bread. Okay? Meaning you do good. Ingon ang Bible, ang imong enemy, okay? Continue to do good and it will become like heaping coals. Mura siya gikalayuhan siyang ulo. It will become like heaping coals on his head. So, one way of winning your enemies is giving generous gifts. And all the givers say, Amen. Hasta nang naa sa live stream? Okay, give generous gifts this Christmas. Amen? Maunong na ning pandemic sa ngalan ni Jesus. Nilidaingon nga, lisod man, yung pandemic, lisod man, natay Ginoo mga kaigsuunan. Okay? Sige, kuhaan ninyo ang iyang ikapulo sa Ginoo o ang inyong mga generous gifts diya sa Ginoo. Let's pray. Kunya, kung nasad mo'y para sa CPMA, please include there for Shepherd's Banquet. Okay, CPMA's Shepherd's Banquet. Let's pray, Father. Salamat, Lord, sa 1.2 million ikaw mag-provide ni anak Ginoo. Imo gi-provide, gidoble pa nimo, Lord, katong sa Malawi. O karon, Lord, sobra-sobra pa ang imong ipadala sa ngalan ni Jesus. Hatagi mi og seeds so that we can be generous even to our enemies, O God. That this Christmas season, manghatag mig mga regalo, Ginoo. Apil na ang among mga kaaway kaniadto, Lord. And you're going to turn it into favor, O Father. Pabor alang kanamo, Ginoo. Lord, salamat kaayo. Imong gihatagag pabor si Abel. Tungod ka sa iya kang gi-honor through his gifts. Abba, Father, Lord, kung naay dishonor sa among kinabuhi, tangtangali, Lord God, and we're going to be generous in these areas, O Father. Lord, salamat. The gift given in secret, dagay power, O God, nga mausab ang mga sitwasyon, mausab ang mga relasyon, and it will bring favor. Bring favor in our lives, O Father God. As we bring your tithes, as we sow generous seeds, salamat, Lord God, sa increasing favor in our lives.
Receive this, oh Father. In Jesus' name we pray. And all the favored of God say, Amen. Hallelujah. There are envelopes available for you at the back, but please remain seated as the ushers will receive your tithes and offerings. If you are joining us online, here are some of the ways wherein you can give your tithes and offerings. So set your hearts right as we give unto the Lord. And don't forget, every believer is a disciple maker. God bless! Imagine your friend invites you to a party. You arrive and there are lots of people, decorations, food, and drink. There is enough for everyone. When you are hosted by someone that generous, you do not have to worry about your needs. You can just enjoy yourself and focus on the people around you. Yeah, that is what a good host wants for her guests. This is the picture of the world that we find in the Bible. Creation is an expression of God's generous love. He is the host and humans are his guests in a world of opportunity and abundance. We are called to keep the party going, to spread his goodness. This is a beautiful picture, but it is not the way people experience the world. Rather, we find a world of scarcity and struggle, not abundance. And Jesus grew up in that kind of world. Under military occupation, people losing their land or families to debt and poverty. And yet, he would say things like this: "Look at the birds. They do not store up food for themselves, yet they have enough." Or, "Consider the wildflowers. They are beautiful and abundant, and they do not stress about their existence, and you all should live that way too." But surely Jesus knew that things do not always work out. Sometimes there really is not enough. Jesus did experience poverty firsthand, but he viewed the world through the story of the Hebrew scriptures, which claim that our scarcity problem isn't caused by a lack of resources. Rather, the problem is our mindset that God cannot be trusted. Maybe God is holding out on me. Maybe there is not enough, and maybe I need to take matters into my own hands. Once we are deceived into that mindset of scarcity, we can justify the impulse to take care of me and mine before anyone else. That leads to envy, anger, violence in a world where it seems like there is not enough. The party is over. It has turned into a battleground. But God wants humans to experience his generosity. So he chooses one people, the family of Abraham. He promises to give them the abundance that he wants for everybody else. God will provide what they need. All they have to do is trust his generosity. Through them, the whole world will see how generous the host really is. But that is not what happens. Abraham's descendants, the Israelites, enter a land of abundance, and they promptly forget the host who gave it to them. They act like it is all theirs and like there is not enough. It leads to war and Israel's self-destruction. If I were the host of this party, I think I would just give up. But God does not give up. What he does is surprising. He gives another gift. Another gift? Yeah, but this gift is different. What God gives is himself. Oh, right. In Jesus, the host himself comes to join in on the spoiled party. And notice, Jesus lives with the conviction that there is enough, and that our generous host can be trusted. His mindset of abundance allowed him to live sacrificially and generously even toward his enemies. And Jesus called his followers to trust in God's abundance like him. That is why he said things like, "Sell your possessions and give to the poor," or "Do not worry about your life." He is inviting us to live by a different story, one that is built on trust in God's goodness and love. But living generously does not mean life is going to go well. I mean, look at Jesus. He was betrayed by his friends and he suffered. This was no surprise to Jesus. He knew that people would take advantage of his generosity.
In fact, that was his plan. Really? Yeah, think about it. Jesus knows we are all hopelessly deceived by this lie that there is not enough. Yeah, that lie needs to be defeated. So, that is what Jesus is doing when he gave us the gift of his life. Jesus' death was the ultimate expression of God's generous love. Yeah, God's love can turn death into life and scarcity back into abundance. Or, as the Apostle Paul put it, you know the gift of our Lord Jesus, the Messiah, that even though he was rich, for your sake he became poor, so that you, through his poverty, might become rich. And Jesus called his followers to live like the real party has begun. Yes, he called it the kingdom of God. Our invitation to this party is yet another gift, the personal presence of God's own Spirit, that can teach us how to trust the generosity of the host just like Jesus did. Yeah, and when you believe there is enough, you start seeing opportunities for generosity everywhere, with our time, money, and our attention. Yes, one of the most important ways that we can experience the abundance of God's new creation is sharing with others because of our trust that God is the generous host. Atong pakpakan ng Ginoo, dahil ko ng Diyos. Hallelujah. Maayong buntag sa tanan, o nagpasalamat as Ginoo, no? Kay ang mga tao nga naanad sa Facebook online, naghinay-hinay na sila o paghinulsol. Medya raigsoon, naghinay-hinay na sila balik o dako ka ng kalipay kay atong mabuhat matuman ang pulong sa Dios nga dili nato iunong ang panagtigom susama sa gimando sa Dios dinhi kanato. May buntag ug katong naa pa sa online, nagpasalamat gihapon kita nga naa mo bisan pagani sa mga rason nga makapahimaya lamang gihapon sa Dios. Ang mahalaga, importante nga makasimba kita. Pero mas maayo nga ikaw ug ako mag-abot sa panimbahon. Amen. Dili lamang sa Facebook online, but hilabihan sa gitawag nato nga panagkita yun. Atong ablihan ng atong mga Biblia sa Genesis Kapitulo 41. Usa kini kapangunahuna nga gusto kong ipaabot kaninyo nga masabtan pag-ayo. Usa ni ka misteryo sa Biblia nga wa kaayo matuki. Kaya ang atong kadaghanang makaplagan aning bersikuluha o kapitulo na ay labot lamang sa planong pagluwas sa katawhan. Apan naatay mga butang nga angay sabton aron atong makaplagan ang maayong plano sa Ginoo alang kanato. Misteryoso ni siya tungod kay dili ni siya dali nga masabtan kung sa imo lang kaugalingong pagbasa. Apan kung ikaw na ay gitawag nga pagkamainampuon, makadungog ka sa Dios sa mga pahimangno, imo gyud nang masakpan. Imong masabtan ang buot ipasabot ani nga gihatag nga pahimangno sa Kapitulo 41 sa Genesis. Atong basahon, sugdan nato sa 1. Mahimo ni siyang serye, mga 2, 3, 4 siguro ni kasimana, depende na lang kung asa ta maabtan. Maayo kayo ni nga pagtulunan. Wa pa ko'y tugno, kay murag na hagit kayo ko sa akong mga nabasa o hinaot ato ning masabtan. Mao ni ang pundasyon o hinaot makalakang pakita sa laom pa nga mga pamaagi. Sa paglabay sa 2 ka tuig, nagdamgo si Parao nga nagtindog siya sa daplin sa suba sa Nilo. 7 katambok ug nindot nga baka nga mitunga gikan sa suba. Nanibsib kini og mga sagbot. Unya may laing 7 ka baka nga daot ug niwang kaayo nga misunod pagtungo gikan sa suba ug mitupad sa pagtindog sa nahiunang mga baka didto sa daplin sa suba. Unya gikaon sa mga niwang nga baka 7 nga pulos tambok ug nahigmata ang Parao. Unya nakatuog pag-usab ang Parao
ug nagdamgo usab siya. Sa iyang damgo nakita niya 7 ka uhay nga himsog ug busok nga mibuswak sa usalang kapunuan. Unya mitungha ang laing 7 ka daot nga mga uhay nga nanguyos tungod sa init nga hangin sa disyerto gikan sa silangan. Ug sa gilamoy nila ang 7 ka uhay nga himsog ug busok, unya nahigmata si Parao ug nasayra niya nga ang damgo lang di ay kadto. Sa pagkabuntag nahasol siya busa gipatawag niya ang tanan nga salamangkero ug mga taong maalamon sa Ehipto. Gisugilon niya kanila ang iyang damgo apan walay usa kanila nga nakatug-an sa kahulugan niini. Amahan, tudloy kami karong kabuntagon, gusto kami nga magmauswagon, gusto kami nga matinud-anon, matinumanon sa imong pulong. Apan amo lamang nang mabuhat kung ablihan nimo ang among panabot ug muhatag ka og saktong panabot nga mubugat kani sa among kasing-kasing. Nga dili namo isalikway ang among nabasa susama sa damgo nga nabati sa Parao ug nagresulta sa mga paningkamot nga masabtan ang kahulugan sa damgo nga iyang nadawat ug sa amo pod Ginoo tabangi kami nga makakaplag niini sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og ang atong tunan karon na ay labot sa gitawag nato nga pag-atubang sa bag-ong tuig. Kung muabli ka sa bag-ong tuig sa karaan nga pangunahuna ug muabli ka sa bag-ong tuig nga wa kay kasinatian sa mga naamgo nga mga pagtulunan, dili nimo masinatian ang angay nimong masabtan sa tinguha sa Dios alang sa bag-ong panuigon. Atong masabtano mga igsuon nga by this time, November naman, unta karon nagsugod na o naghinay-hinay na kagpangandam sa bag-ong tuig. Na kay mga plano, gilantaw na nimo ang nangagi, unsay mga sayop, unsay maayo, unsay angay ipadayon, unsay angay natong ihunong. Ug sa imong paglantaw sa mga nangagi, kinahanglan ang imong hunahuna abtik. Unsa may akong madawat nakaplagan ini. Unsa may angay nakong iaplikar nga dili na nako angay utruhon pa. Kung nasayop ko, di na nako angay nga buhaton. Kung na ako'y nakaplagan nga mas maayo, hinaot di ko mubalik sa karaan nga magpadaot nako sa akong mga paningkamot. Ang Dios na ay plano. Dili siya basta na lamang muhatag og adlaw, bag-ong tuig, bag-ong bulan, bag-ong imong kasinatian nga wala siya'y ipadayag. So naa gyud siya'y gustong ipadayag. Mao na ang atong tinguha sa pag-apli sa bag-ong tuig, naatay kasinatian niini. Dili mahimo nga murag kesera-sera. Whatever will be, will be. Bahala nag-unsa, basta mabuhi lang ko, okay na. Dili gyud na mahimo kay na ay plano ang Dios. Kung dili nato na masabtan, magkalisod ug magkaingon-ingon ang atong kinabuhi. Bisan sa simbahan among gianad bisag lisod sa oras ug panahon usahay panalapian, hatagan gyud ang panahon sa pagplano. Kay ang plano manggod mandato sa Dios. Giingon niya kung gusto kang magmalambuon, magmadaugon, sa pakikumbati, kinahanglan kang muplano ug mangayo ug mga advices, mga pagtambag sa imong mga adtuanan, mga pagabuhaton, aron ka maandam ug makabuhat nga mo resulta og kadaugan. Uban sa ato mudasmag og usa ka hagit, wa gyoy alamag kung unsay mahitabo. Sige lang gapiyong, sumbag sa hangin, sumbag bisan asa way maigo. Ang iya lang basta makasumbag rako. Pero wa kay agi igsuon. Muna nga ato ning paningkamutan nga masabtan nga angay tang muhuna-huna.
Muhatag kag panahon, mo pa hilayo kag jutay, kung kamong magtiayon, mo palayo mo, plano lang nga dili mo maapektahan sa kadaadlaw nga mga hungihong, mga kalihukan o maglantaw unsay atong angay nga pagabuhaton sa bag-ong tuig. Magdugang bata og mga tao, magtangtang batag mga tao, magdugang batag kliyente, musaka bata sa atong ranggo, kung ikaw empleyado, unsa may imong gustong angay nga mga matagbo. Mangita na ba ka sa Ginoo og mga pamaagi nga makasugod na kas imong kaugalingong patigayon? Mangita ba ka sa Dios og kaalam? Pero naay kinahanglang sabton aron ang bag-ong tuig. Kay kimo igsunod 32 ka adlaw na lang bag-o ng tuig. And for those 32 days that we have been looking at, giunsa nato pagpangandam aron ang atong bag-ong tuig mahimo gyud ning mahinungdanon. Ug ang tanan nga nagunahuna kuyog nako musulti og napanalangin ta karong panuigan no kay naagi pagpamuhat ang Dios bahin sa atong kasinatian sa kaalam, kahibalo ug pagsabot. Ang Biblia nagtudlo nga atong bantayan ang atong kasing-kasing kay mao ni ang pinakaugat sa paglambo o atong pagkadaot. Atong nakatunan sa ning aging mga bulan bahin sa paghatag og pasidungog, pagkakaplag og pabor, paglihok nga mahimo tang mapaboran. Unsaon nato pagsabot ang mga prinsipyo nga magdala nato sa atong paglambo. Principle of advancement, we took it for so many weeks just to understand unsaon sa usa ka Kristohanon nga magsugod dili magpabilin sa iyang sinugdanan apan magpadayon ang iyang kalambuan. Nakakatunta bahin sa proseso nga agay natong agian nga dili nato ireklamo, proseso nga magbadlong kanato, proseso nga magpalig-on kanato, proseso nga magtudlo sa ato nga mahimutang pasensyoso, proseso nga makakatunta nga muabli sa atong unahuna aron makasabot og tarong. Dili shortcut, way dinalian, although kayang ipadali sa Dios ang imong damgo, sumala sa iyang plano kung ikaw nagmatinud-anon sa iyang pulong. Karong adlaw mao ni ang pinakapundasyon sa atong pagatun-an sa Genesis 41. Sa atong unang pagtulunan, ako ning giuluhan nga panahon og kahigayunan. Sa in English, times and season. We're to enter a new season, enter a new dimension as far as the transitioning from 2021 to 2022. So dako ni siya og hagit. Kinahanglan andam tang makasabot. Kay kung dili, mausik ang imong pag-anhi nga way makaplagan nga kausaban nga gusto sa Dios nga imong makaplagan. So atong sugdan, una atong tanawon ang pundasyon unsaon nato nga makanunayon kita nga relevant. I was really looking for the word in Cebuano pero I don't get the right translation. The foundation on staying relevant. Ato nakatunan sa mga nigaging Domingo nga the moment you lose your relevance, you lose your influence. The moment you lose your influence, you lose respect and you lose the following or the followership that you're supposed to have as a leader. Remember yung unang Ginoo nga, I will make you the head and not the tail, above and not beneath. Giplano ginas Ginoo nga mahimutang tagapanguo o gili mga ikog. Pero kung mawala na ka sa atong gitawag nga relevance, you are no longer able to connect with people. Nawala na ka sa ilang panabot, dili na ka nila masabtan, ugwa na kay impact, wala na kay dating, wala na kay igo, epekto sa imong kinabuhi ngadto sa ilaha, then you will not be considered a person of importance.
Dili na kang usa ka tawo nga ilang tahuron, adtuon, una-unaon, tumanon, sundon ug hatagan ug bililhon nga pagtagad. So ato nang sugdan ang pundasyon sa unsaon nato makapabilin, makapadayon nga kita relevant lang gihapon sa katawhan. Now, usahay ako padung na magyud ko sa atong gitawag nga double or senior or double citizenship. Lahi na akong mga pagbati. Lahi na ang akong pananawon. Wa na ako na nabantayan, pero ako na lang nakita kung sige kag analyze, sige kag una-una, nga naa nagyoy mga nangausap sa imong panlantaw. Pero hinaot, ang kausaban nga imong mabati, dili ka tangtangon sa imong relationship sa katawhan nga gibutang ka sa Dios. You will still be relevant to them, regardless of time and regardless of season. Bahala nang mag-usab-usab ang panahon, mag-usab-usab ang kahigayunan, pero wa ka nawala sa katawhan nga imong gikuyug-kuyugan. So muna ang atong sinugdanan, gabisan unsang panahon o kahigayunan ang muabot, magpabilin kita nga nagkasinabot, makasabot, o nahimo tang panalangin padayon gihapon ngadto sa katawhan nga atong kuyog. Atong sabton igsuon atong sabton pag-ayo. Dili porke maayo ang imong sinugdanan, igarantiya nga maayo pud ang imong tumoy. Dili na tinuod. Daghang nagsugod og sakto pero wa nakahuman. Daghang maayong hunahuna pero way natapos. Dili tungod kay kulang sila sa kasinatian, pero siguro kulang sila sa panabot. Wa nila hatagi og saktong bili ang angay nilang hatagan og bili. Ang tao mag-usab-usab mangyod. Ang tao naa mangyoy mga pagbati. Kung dili ta magbantay sa atong pagbati, madata sa mga sayop nga butang. Mo nang gibalik sa Jeremiah 17 verse 9. Ingon siya dito, ang kasing-kasing, ang pinaka unsa man malinlangon nga pagbati sa usa ka tawo. Muna nga atong bantayan ang atong mga pagbati nga dili ni siya muhari, apan atong mapugngan, makontrolar, ato ni siyang mabadlong para magpabiling nagtuman sa pulong sa Ginoo. Muna nga bisan ang tao nag-usab-usab, ang Dios wa na usab. Gitawag siyang Alpha ug ang Omega, sinugdanan ug ang katapusan. Ug gikan sa Alpha hangtod sa Omega nagpabiling matinud-anon ug way kausaban ang Ginoo sa iyang pagka-Dios, sa iyang saad ug sa iyang mga pagliho sa atong kinabuhi. And because He is consistent, human who keep changing minds can now have a foundation or an anchor. Kanang anchor sa Bisaya, kana bitang usay tawagan na brad, kanang angkla. Ako makita si Brother Tunying Raman, kaya makitong Brother Tunying, barko may ako may numduman. Ang angkla, maunay, bisag unsa kakusog ang sug. Magutaw-utaw yun ang barko, pero di yun siya matangtang sa iyang pagkaluna tungod kay nakaangkla ang barko. Mauna ang atong angkla, ang Alpha o ang Omega. Magutaw-utaw manggaling ta, nagpabilin ta tungod kay ang atong paglaom anaa sa Alpha o Omega, naa kang Jesus nga namatay sa krus, nga sugod siya na banhaw, wa na siya namatay usab sa ngalan ni Jesus. Amen. Ecclesiastes kapitulo 7:8. Ecclesiastes 7:8, mas maayo pa kung matapos na ang usa ka butang kaysa magsugod pa kini. Ang pailo mas maayo kaysa garbo. The end of a matter is better than its beginning, and patience is better than pride. So atong gisgutan igsuon sa pundasyon sa atong relevant sa atong panahon, no, nga dili mahimo nga tungod kay ang panahon nag-usab-usab, ikaw mausab ka nga mawala ang imong influence, mawala ang imong relationship tungod lang kay nalahi na imong mga pagbati.
Mo na nga mubalik kita sa pulong sa Ginoo, angay natong bantayan nga dili ta masaag, dili ta mada sa hangin nga bisang asa gikan ug mapalid kita ngadto sa sayop nga dapit. Ang atong gustong masabtan karon sa atong tun-an igsoon ang pahimangno sa Dios aning Genesis 41. Makalalis man ta sa opinion igsoon. Opinion na nimo, imo ra pud na. Ako ning opinion, ako ra pud na. Mo na nga pag-abot sa politika, bungkag ang simbahan. Mo nang dito magisgod og politika kay ngano. Iyahanay man mo, BBM man ang uban. Ang uban, BBM lang gyapon. Sa tong usa, BBM. Buong bansa money. Nalingaw ko atong ilang mga coin. Ang usa, man of destiny. The other one is, sanang ilang gigamit ng mga term? Nalimot na noon ko, may na lang. Opinion ganing igsoon maglalis gud ta, pero dili ka kalalis sa resulta. So if you're going to stand on something stronger, it has to be founded on results. Ug ang Biblia ang pinakaligtong nga dili mausab ang bunga. You really have to understand, without the strength of the word, mausab-usab yun ang imong mga pananawon. Muna nga, kung gusto kita nga ligon ang atong ugma, mubalik kita sa atong angkla, ug ang atong pagtuo, pagsalig, hunahuna, mubalik po sa saktong puhunan o pundasyon. Kabalo pa ba igsuon katong mga nasa, naay mga tao karon nga na mutuo o Ginoo. Especially sa Germany, sa Europe, sa Amerika. Una ang Europe, sunod ang Amerika. Gamay na lang porsyento. Pero arang-arang pa ang Amerika, kay ubay-ubay pa ang simbahan dito. Sa Europe, ang mga simbahan dito nga gisugdan sa Kristyanismo, museo na lang. Naapami nakita dito nga simbahan, gihimong bar. Kay wa na may gamit, way taong musulod. Ang mga manood sa simbahan, mamicture sa mga gitawag nilang artwork or gitawag nga architectural design. Pero ang object of worship, wa na. Now, nagpakita ka na nga sa taas nga panahon, kung dili kita magbantay, mawala ang imong panabot sa Ginoo nga namatay sa krus o naghatag og kaluwasan. Sa Europa, wala na ni. Sa Amerika, dako na kaayo, siguro 70% wa na gyud mituo sa Ginoo tungod sa influence sa ilang panahon. Kung imong pangutanon, nasa li opinion. You know, God is just an instinct. God is just a matter of the mind. God is just like an opium of the poor. Ingon pa sila. Pero kababa kay igsoon, daghang mga naas imperno karon. Gustong mutuo sa Ginoo. Pero awahin na. Tuan na sila. Di na sila kabalik. Di na nila mausab ang ilang kahimtang tungod kay sayop ang ilang opinion bahid sa Ginoo. Wala nila gibase sa saktong basihanan. Ug ang atong mahunaw na unsaon naman lang itong nangamatay. Wala kita mabuhat nila. Kaya ang kahigayunang maluwas, ang usa ka tao, naa samtang buhi siya. Pagkamatay niya, ingon ng Hebreo 9:27, hukom na sa Dios. Adto ba kag langit, adto ba kaog imperno. Now, sa atong paningkamot, I'm still trying to lay the foundation here. Natay gitawag nga convenience, kana bitawng mubuhat ka kay konbinyente, muliho ka kay konbinyente, maminaw ka kay konbinyente, pero inconvenient na gani, dili nagaling kana nga makalingaw nimo, di na pug ka. You are no longer going to stick to that because it has become inconvenient. Na ay mga relasyon karon, convenience ang gitanaw. Dili tukma sa pulong sa Dios. Now, ang panahon o ang kahigayunan igsuon,
o ang panghitabo sa atong kinabuhi, naagyoy labot ang Ginoo. Kung ang panahon nimo magmalambuon, kung ang imong kahigayunan malampuson, naay labot ang Dios. Muingon ka, di ko mo to ana, okay naman. Wa man ta namugos, padayon sa imong gibati. Kung maimperno ka, wa may namugos nimo. Imo man na. Pero awahin na, kay dili na nimo mabalik ang kahigayunan. Muna nga ang atong paglambo, dependent kaayo sa Ginoo o gamiton niya ang kahigayunan ug ang panahon. So time and season are used to bring us to where we ought to go. Example, no? Para atong mas masabtan. Sa agrikultura, sa ato dire wala tay gitawag nga sa ato sa Pilipinas wala tay gitawag nga four season, di ba? Ang four season nato sa restaurant ra na makita. Order ka og juice, four seasons. Pero wala nay four season sa atong weather. Sa ato diri, whether you like it or not, duha ra gyud. Unsa man? Hot and hotter or wet and wetter? Tag-init ra gyud ta o tag-ulan, duha ra gyud, mao ra na. Wa tay ice diri, wa tay ingon nga autumn. Katong ilang gikanta nga kanang four season na winter, summer, summer and fall. Wala ta na. Pag adto ka sa Europe aning mga panahon na kay winter season. Unsa man ang winter? Bantog ra ang mga mahalin sa Amerika nga mga winter o sa Europe ipada diri. Mga tao pamalit pud taon og winter. Wa man tay winter diri. Perting bagaas mga jacket na apay mga hood nga puro balahibog. Para sa na akong napalit sa kuan. Say gamit na choy-choy ra gyud. Pag gumanay mo gamit, perting paninguta. Ay noon, nagpaniwang dahi ka mo na nagpasingot na lamang. Pag-abot sa agrikultura, kung gusto kang mapanalanginan, mutanom ka sa panahon sa tag-ulan. Kay kung mutanom ka nga way uwan, dako kay ka og lihokon og trabahoon. Og kinahanglan kag science, kinahanglan ka og mga tao sa gobyerno para hatagan kag irrigation. Kung wa man galing kay irrigation, ikaw mismo mangitag paagi nga mukubkub ka og tubig gikan sa yuta para makasupply sa imong panginahanglanon sa agrikultura. Pero kung mutanom ka nga naa ang uwan, libre ang imong gasto sa patubigan tungod kay naa ang langit ni provide. Ing-ana ang panahon igsuon. Mungadto ta sa bag-ong tuig, mungadto ta sa bag-ong panahon. Gikuyugan ba ka sa uwan sa Dios? O nagpabilin ka sa tig-a nga panghitabo sa imong kinabuhi tungod kay layo sayop ang imong gibuhat ug kabalo ka wala nimo gitarong kana atubangan sa Dios. So sa atong pundasyon dili gyud ka mahimutang kung ang imo lang irason convenience. Ang ako ni batong kay conveniente ra ko kayo ani. Following the Lord will really inconvenient you. Kana lang galing pag-ampo no kisa sa inyo na attend og powerhouse. Tanaw dahil sa ubos. Gahapon ubay-ubay mi. Dagan-dagan na to kay murag nakabot mig siyam. There was a time pag sugod abot mig 30. 40. There was a time Trinity lay nabilin. Tulo na lang. Now hagit ni sa ato. Kay ngano ang pangalagad sa Ginoo pagpaminaw sa Dios inconvenient gid na siya. Kay ang imong bungkag sa imong pagkatao, ang espirituhanon mo bungkag sa pisikal o tawhanon nga mga kasinatian, mo nang pag-ampo na galing, mas laming ikatuog. Pero pag salita galing, lami mata. Bisag katulugan na kano, pero na salida, wala, butangan nagtutpik.
Sayang kayo, nibayad ko kunya, matubra ko sa sinihan. Pero prayer meeting galing, apli pa lang sa Bible, duka na dayon. Pastor, gipakatukos Ginoo. Diyos pa'y nakasa. Salamat sa Diyos, nakatuko, Pastor. Nga naman na, waday kay to. Karoon lang galing ko kumata, Pastor. Igsuon, you need to understand, your body will not desire the spiritual things. Normal gid na siya. Karong adlaw ako'y tug yun as in tungod kay nagtuon, nahagit ko sa akong gibasa. Ang imong lawas gusto tug na oy, di madahay kay nanlilingaw ko sa akong gitun-an. And many times, labi yung tag-ing anak sige, pero dili man ing anak sige. Gamay gali pagbutang na sa buluhaton na sa Ginoo. Atin tag di group ay naada may lakaw. Atin ta simba ay kuan kaayo hasot kay yung mga bata. Pero mag-Shumart, mag-Ayala, mga Tugaysano, kuyog ang panon. Hawid dito kay tito. Pero simpa galing. Lisod. Daghang kay mga bata, Pastor. Hinaot, gipukaw na tas Ginoo. Amen? Unsa maning Genesis 41. Unsa may bahin ni ini. Kay usahay no ang atong basahon sa Genesis 41 ang mga tao, ang istorya. Pero kung imo lang nabasa kinsay mga artista apil ana nga gipakita nga senaryo, kay bawra ka nga mo inihitabo, pero wa kay nasinatian nga pagsabot sa panghitabo, wa kay nadawat nga panalangin bahin ni ana. Sama sa mga istorya sa Bible, no? Manang ang usahay ang Bible story walay impact. Kay igo ra man nato gitan-aw nga istorya. Dili siya hagit, dili siya paghagit sa unahuna o pagdasig nga magmatinumanon o maghinulsol kung angay nga paghinulsulan ang atong mga nakaplagan sa Biblia. Kung imo lang nabasa na ay Abraham, na ay Sarah, na ay Isaac, okay man na. Pero kung sa imo nakatunan nila, ni adto si Abraham o si Sarah, way anak. Nya, nagkaanak. Yung sa imo nakatunan. Mao na to'y akong nadungog nga sinugdanan sa pagdaghan sa katawhan. Nya, naay nahatag na nga leksyon sa imo. Bahin sa Ginoo. Kasi may bahin sa Ginoo. Naas Bible. Tuyok-tuyok ko na kita igsuon. Kay wa gyud nakaplagan. Now, I try to emphasize that because we're missing the reason of our study. Nibasa ka, makakatununta, pero ang imo na nakitaan, istorya. Especially pag-abot na sa gitawag nga genealogies. Ang mga anak ni anak, ug amahan sa anak sa ama, tuwa na ta, asa na ni Padong, abot na ni dito, nganon, abot man si Maria, nga gikan man tong mo nang angay gyutang mong nahuna. Now, unsa man dining Genesis 41 igsuon, atong basahon. Mao ni ang panahon nga si Joseph, di ba? Karamdam mo yung Joseph? Kadaghan na kung yaw-yaw diriwa, dahil mo nabinaw. Parang nagtibing, ipasaba-saba ba, para naikuyog. Si Joseph, ang the dreamer nga ilado. Di ba? Gila, di ba? Nasa nakitang paranawon ang bituon o ang buwan muyokbo. Unya, gitawag siya nga dreamer. Tungod sa kasuko, kalagot sa iyang maigsuon, gilabay siya, gibaligya, hangtod na mo siyang ulipon ni Putipar, o nahimo siyang piniriso tungod kay gusto man siyang rapon sa asawa ni Putipar, didagan man siya. So, na-frustrate ang asawa, gipapriso siya. Pagkapriso niya, na ay damgo nga nakita ang duha ka tao, ang usa ka chip baker, ug ang tigtilaw sa iyang bino sa hari ni Parao. Natuman ang mga damgo, ug gisaaran siya sa katong tigtilaw sa bino
sa hari, sa parao nga, sige lang, pag abot na ako sa hari, akong i-mention imungan nga wa kaysa og pagawason naka. Duha ka tuig ang nilabay way nahitabo. Mauna ni siya. Ingon sa bersikulo 2, may 7 katambok nga damgo nga na damguhan sa parao. Tambok nga baka mitungagikan sa suba na dibsib kini og mga sagbot. Unya may laing 7 ka baka nga mga daot ug niwang kaayo nga misunod pagtunga gikan sa suba og mitupad pagtindog sa nahiunang mga bakad didto sa daplin sa suba. Bersikulo 8, og pagkabuntag wa nahimutang ang parao, iyang ipatawag ang iyang mga mahikero, mga salamangkero, aron muhatag og pasabot sa iyang damgo, pero walay bisan usa ang makapasabot niini. Now, ang parao maalamon nga hari. Nganong makaingon man ko pa, nga maalamon ang parao? Tungod kay kisa sa inyo na amoy damgo kapila ka beses ni balik-balik, unya waran ninyo tagda. Ako kapila, para gyud ko mutagad. Pero kaning haria nakasabot gyud siya katong damguhan, naagid toy ipaabot. Kay kaduha siya nakadamgo sa lain-laing itsura, pero mauray mensahe, wa gyud siya nahimutang. Muna nga pagmata niya, wala sa ingon nga nagpadayon sa iyang adlaw, apan iyang gitapok ang iyang mga maalamon aron hatagan siya og pahimangno sa mga nahitabo. So ato lang sang basahon para atong masabtang gamay. Pag-abot sa 14, tungod kay nisulti naman tong tigtilaw sa iyang bino, ingon dito 14, busa gipatawag ni parao si Jose, gikuha dayon siya gikan sa bilangguan, human niya makapamarbas ug makailis sa iyang bisti. Miatubang siya kang parao, ang parao miingon kang Jose, may damgo ako ug walay makasaysay sa kahulugan niini. May nagsugilon kanako nga ikaw makahubad ug mga damgo. At tuta sa bersikulo 25. Ako balikan sa 22 na lang, 22. Ug nagdamgo na usab ako, nakita ko ang usa ka punuan nga may 7 ka uhay nga busok og himsog og mga lugas, ug may misunod nga pagtunga nga lahing 7 ka uhay nga kuyos tungod sa init sa hangin sa disyerto gikan sa silangan. Gilamoy sa kuyos ang mga uhay, ang maayong mga uhay. Gisuginlan ko niini ang salamangkero apan walay usa kanila nga makasaysay sa kahulugan niini. Ang bakta 25, ug miingon kang parao si Jose, ang duha ka damgo usaray kahulugan. Gipadayag sa Dios kanimo ang iyang buluhaton, abuhaton, ang 7 ka tambok nga baka ug 7 ka busok nga mga uhay nagkahulugan og 7 ka tuig. Ang 7 kaniwang nga baka ug 7 ka uhay nga kuyos tungod sa init sa hangin ug niwang sa disyerto mao ang 7 ka tuig nga gutom. Mahitabo gayud kini sumala sa giingon kanimo. Gipadayag sa Dios kanimo ang iyang buhaton. Mahitabo ang 7 ka tuig nga hilabihang kaabunda ang abot sa mga kaumahan sa tibuok Ehipto, unya mabanos ang 7 usab ka tuig nga gutom, ug tungod niini hikalimtan ang mga tuig nga abunda kaayo. Ang mga pagkaon sa tibuok Ehipto maalaot ang tibuok nasod tungod sa maong gutom. Wala na'y mahinumduman sa panahon sa kadagaya tungod kay sa hilabihang kamalilisang nga gutom. Gipadamgo ko sa makaduha, gipadamgo ka sa makaduha, parao aron masayran nga ang Dios may nagbuot niini ug mga himuon mahimo gayud kini sa dili madugay. Now atong sugdan. Sa imong unang pagbasa, 7 ka tuig, kay gisulti naman ni Jose, abundansya, 7 ka tuig nga tagutom. Pero sa ilang panahon, sila kasabot ni ini.
Sa atong panahon, atong mabasa, nakasabuta. Pero di nato masabtan kay di naman atong panahon. Di naman ni nato ma-encounter o di na nato maagian pa tungod kay sa ila mani nga panahon. And because that is the case, we tend to believe nga istorya na lamang ni. Pero unsa man atong pagtulunan, ikaduha, gitan-aw nato ang pundasyon sa atong gitun-an, sa atong pagka-relevant sa atong panahon ug sa tao. Ikaduha, atong tan-awon bahin sa panahon ug kahigayunan. Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 1. Ecclesiastes 3 kapitulo 1. Ang tanang mga mahitabo dinhi sa kalibutan mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. Sa English, there is a time for everything, a season for every activity under the heaven. Sa King James, everything there is a season and a time to every purpose under heaven. So ang tanan kunong mahitabo naay panahon. Naay panahon sa imong ngalan nga mailhan o pagkawala. Naay panahon sa imong impact or epekto sa katawhan. Naay panahon sa tanang mga mahitabo ug naa kay panahon sa pagsaka ug naa po kay panahon sa pagnao. I-explain dito sa Ecclesiastes 3 nga naay panahon sa pagkatao, panahon sa pagkamatay, naay panahon sa gira, naay panahon sa kalinaw, panahon sa pakighilak ug panahon sa pagtawa. So panahon. Pero ang bersikulo 1 nagklaro nga atong tang masabtan nga naagyoy panahon. Ang pangutana, pagsud pa nimo sa bag-ong tuig, naa ba ka sa panahon nga giplanos Ginoo para nimo? Nganuman, kay tungod ang panahon ang nagdala sa iyang kaugalingon, ang pangutana, imo bang mapadayon ang planos Ginoo nga bisan mo abot ang 7 kaniwang nga baka ug ang 7 ka uyos, mabuhi pabagihapon ka. So kung dili nato masabtan ang panahon o kahigayunan, maalkansi gyud ta igsuon nga unta dili, nga unta magmalambuon ta sa panahon sa gitawag nga naay kagutom, naay tig-a, naay tag-uga. In spite of the famine, those that believe in the Lord supposedly will continue to live and grow and have their being. Tinuod ni sa tanan, sa imong kinabuhi, sa ministry, sa simbahan, sa imong ngan, kung ikaw namulitik ka, na panahon nga mailhan ka, na panahon nga di po ka mailhan. Sa laktod nga pagkastorya, panahon nga mudaog ka, o panahon po nga di na ka mudaog. So bisag unsa ang mahitabo, susama sa gisulti sa damgo ni Parao nga nahubad ni Joseph, gipakita kaayo nga angay nimong sabton, asa ka aning dapita, nakaandam baka sa panahon nga naay tagtuyot, naay tagtiga ang yuta ug uga ug way ulan gikan sa kalangitan. Kay sa tinura igsuno, makristuhanon ka o dili, bugoy man ka o bugay, naay panahon sa tanan. Apil. Pero ang kalahian sa panahon kung ikaw naas Ginoo, sama sa gipahatag nga damgo ni Jose, paghubad ni Jose sa damgo sa Parao, nakapangandam ang hari ug ang Ehipto wa lang ingon nga naluwas, apan ang kalibutan sa ilang panahon nangaluwas tungod sa paghubad, pagpangandam, pagsabot sa gitawag natong panahon o kahigayunan. The new season will have to prepare you. The new season will have to give meaning into the future for your life so that you will not be affected. Hilabihan pag-abot na sa transition. For example, atong tan-awon dito sa Biblia ang mga ehemplo nga atong makita. Usa ta mo ngadto sa Mateo 25, ato na lang ta, Mateo 25 kapitulo
1 ngadto sa 12. Matthew 25, 1 to 12. Banching ko 1:12. Niadto unyang adlaw ang paghari sa Dios mahisama ni ini. Adunay napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga og nang lakaw aron sa pagsugat sa ilang pamanhunon. Sa daghang mga sa danghag ang lima. Danghag ang lima kanila ug maalamon ang laing lima. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana og lana nga idugang, samtang ang maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa laing mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatuog ang mga daga. Tungang gabii nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ani ana ang pamanhunon, dali kamo ug sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga, giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa maalamon, hatagi kami jutay nga lana kay hapit nang mapaong ang among suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, dili ni paigo ang among mga suga. Dili na paigo ang lana kung manghatag pa kami kaninyo. Lakaw, hinuon kamo sa tindahan ug pagpalit kamo inyo. Busa. Hello. Ang mga danghag nga mga daga milakaw aron pagpalit og lana, sa wala na sila dito miabot ang pamanhunon, 5 ka daga nakapangandam mikuyog kanila sa pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirad ang pultahan. 11. Unya miabot ang ubang mga daga misakpit sila, sir, pasud na kami sir. Versikulo 12, apan pamanhunon mitbag, wa ko kaila ninyo. Now, paminawa pa kayo, no? 10 virgins. So, may ibut pa sa buta ni pastor. Ang talinhaga na ay labot sa pag-abot ni Kristo. Ang birhen o mga daga, mo niyang iyang pangasawon. Siya ang atong groom, kita ang iyang bride. We are the bride of Christ. So, ingon siya, ang mga danghag nga Kristohanon, naghuwat sa Ginoo pero way lana nga reserba. So pag-abot sa Ginoo wa na sila kusog. Na remember no, ang lana symbol sa Holy Spirit. Way kusog sa bala ang espiritu. Pagpadung na ang Ginoo, tuwa na nangaluya-luya na. Yaingon nga apo imi bautismo sa Holy Spirit para namin kusog. Ingon sila nga, ayaw diri kay paabot na ra ba adto mo kung asa mo kako sa baptism pero wala diri. Ako ra ning istorya ha. Kay ang klaro, puro sila Kristohano nag-andam sa pag-abot sa ilang pamanon, pag-abot sa Ginoo. Pero ang 5 wa nagtarong pagpangandam. Nagresulta nga sila wa madawat sa kumbira, wa sila naapil sa pag-abot sa pamanhunon. So usa may atong makita niini. Naa sila'y saktong panahon makaandam. Ang napulo ka birhen, ang 5 nakapangandan og tarong nagunahuna sa taliabot nga parang basig malit, magdala lang ta. Pero ang 5 kadanghag ra gyud. Musiga ra lagi ni. Wa man ni siga kay nahurot. Unsay nahitabo, wa sila kasud. Ang panahon maghatag og pamatuod kung maalamon baka o danghag ka. Mayong buntag. Ang panahon maoy mo pamatuod kung ikaw na minaw or nisalikway sa pung sa Dios. Munang atong sabton nga ang talinhaga gipadayag yun sa Ginoo aron ato yung masabtan unsa bagay planos Ginoo nganong ingini ang iyang pagpahimangno. Tungod kay ang panahon usa ni siya ka warning. Usa nang warning binisaya? Babala.
Tagalog mo na. Pahimangno. Di ba nagkam sa meaning ang pahimangno? Anyway, kaya ba ta warning? So, ang panahon mahimong warning para kanato. O, gamito nato ang interpretasyon. Pahimangno sa pagpangandam. Pero makita ang danghag o ang malamon. Ikaduha, atong tanawon kang Noah sa Genesis chapter 6, 1 to 18. Taas man ang pagbasa. Ato na lang sabto, no? Kay baon mo ta sa istorya. Si Noah gisugos Ginoo nga iwali ang pagkamatarong. Wa naminaw ang tao, ingon ang Ginoo kang Noah pagbuhat og arka unya akong lunupon ng kalibutan mga matay ang tanan. Ang di maminaw nimo mga matay ang maminaw maluwas. Laktod nga pagstorya nagsigig pahimangno si Noah ngadto sa katawhan pero wa gyud siya gipaminaw. Sila ay Noah, wagi uwan pila na katuig unya karon magsigig ingon ng uwan. Uwan lang na imong mata ingon ng mga palahubog. O nagsigi sila kalipay, inom, lingaw sa ilang gustong pagabaton. Hangtod nga hapit na gyud mabut ang pag-abot sa uwan, nagsigi na og dasig si Noah. Muuwan lagi mga matay mo di mo maghinulsol, etc. etc. Wa gyud may pa ang mga hayop. Di ba usay tawag ng snail? Paitan eh. Oh, mana. Mas paspas ang unggoy kaysa snail ba? Snail. Dili pagong. Turtle man ang pagong. Dili turtle. Go. Sige, mas paspas ang unggoy kaysa pagong. O mas paspas ang unggoy kaysa kohol. Or unsa man alimatok, kung sabi mo tawag na. Umang, o bahala na. Kana ninyong ngan sa snail, oy. Pero, gihatagan sila sa Ginoo og saktong panahon makaabot sa arko o sa arka. Naguna ang cheetah, pero nakaabot ang snail. Kamang-kamang lang. Pero, padayon lang. Kaabot. Pagsud sa snail ang pinakawahit. Eh, siya may pinakadugay. Sarado na ang arka ni busda kang uwan og ingon 40 kagabi o kaadlaw ni bubo ang uwan. Sa ato lang no usa ka oras nga uwan nga way hunong lunop na sa kulon. Kani siya 40 ka diyas nga pag-uwan igsuon. Ug ang lunop ni dugay og 150 ka adlaw. Grabe, way sweldo ay. Lockdown yun sila sa arka. So, ang mga wa naminaw, patay. Ang mga naminaw, buhi. Kinsa may mga nabuhi? Ang mga cheetah. Ang mga hayop nga naminaw. Ug ang banay ni Noah, 8 sila tanan. So atong makita na ay mga naminaw, wa naminaw. Kay bawo sila nga naay kausaban sa panahon, wa gyud namati, nangamatay. Kita na nato kang Joseph, nakita nato na kang Noah, nakita pud na nato kang atong makita pud kang Lazarus sa Lucas 16, 25-26. Ako na lang basahon. Apan si Abraham mitubag anak hinumdumi nga didto ka sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazarus lunlun lamang kadautan ng iyang nahiaguman. Apan karon malipay na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa niining tanan, ana ay lawom nga mga bunghaw nga nagulang kanato, aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diri ngari kanamo. Mao ni katong dato nga pagkamatay niya o pagkamatay ni Lazarus, ang dato nangadto sa imperno nga way kahumanan ang kasakit, o adto si Lazarus nga nagmalipayon. Unya ang sakit pagidigsuon nga pilting lisura sa imperno, ang
ang nakapait, nakita pag yun niya ang lingaw ni Lazarus. Sige, inom og kopi, gikas Jollibee, kape gikas McDo, kopi na po gikan sa Starbucks o kanang Boss Coffee. Grabing kape dito. Kunya, nisunod na po siya milk tea, nisunod po siya shake. Grabing lingawa. Tuwaing taon ang dato, gakayo. Ang kauhaw, why kahumanan niya, bisag, usalang kato, hatagi ko. Gitubag siya sa Ginoo. Dili, kay katong naaka sa yuta. May mga kinabuhi, mga magtagad. Wa manggalikan ni tanaw nga naay Dios. Usa pa day, isulti ako mga igsoon nga naay impierno. Ingon siya, na magali propeta wa ni paminawon. Wa na, awahin na gyud. But pa sa padigsoon, naay panahon gihatag ang Ginoo para ta makapangandam sa taliabot nga panahon. Naay gihatag ang panahon nga kahigayunan aron kitang tanan makabaton sa plano sa Ginoo aron kita magmadaugon. Kaning atong gitawag nga ato pang one example na no, si Vashti ug si Esther. Remember? Si Queen Esther ug si Queen Vashti. Kung imong buhaton ang gibuhat ni Vashti, goodbye Philippines. Kung buhaton nimo ang gibuhat ni Queen Esther, welcome world. So, dili si Vashti wa gyud siya kasabot nga ang iyang pagkapwesto dili forever. Wa siya nangandam nga posible nga mawala sa iyang luna. Wa man siya nangandam. So nahitabo, yagyag siya. So ang atong paglantaw sa kapanahunan o kahigayunan o panahon nga gihatag sa Ginoo, pahimangno ni warning na kinis Ginoo para ta makapangandam sa bag-ong tuig nga taliabot. Unsa man ning gisulti ni Jose Pastor nganong kaniman ang imong gigamit. Remember ingon dito nga 7 ka tuig nga abundansya o 7 ka tuig nga gutom. Sabta pagaigsuon. Ang 7 nga numero is a prophetic number. But when you look into the mystery sa iyang gipahimangno ni Joseph, ang kamatuoran nagsulti, and this is the revelation now, no? Nga ang 7 ka tuig nga abundansya kahigayunan og panahon nga ang tao maka-eksperyensya og abundansya, masundan kana og kagutom. Og paguman sa kagutom, masundan og, di ba, kung naay gabi, naay adlaw. Paguman sa adlaw, sa isunod. Gabi, paguman sa gabi, nahanap po'y adlaw. Kanus amang ka mupalit og lana sa mga birhen pa sa atong gibasa ganina. Kano sa man unta sila mo palit og lana? Sa gabi o sa buntag? Sa adlaw? Adlaw gid na. Na itong usa ka tawo, nakitaan sa usa ka tawo. Nagsigig duko-duko dito sa usa ka dapit nga hayag. Unsa man gyud pangita? Ang akong sensyon nahagbong diri. Ang akong sensyon nahagbong inyo asam na nahagbong dito dapita. Kung anon din naman ka nangita. Wa may hayag dito na araman diri. Utok na to ba? Wag yung kay relevance. Danghag. Danghag ka lang. So, ang atong panahon o kahigayunan, alternate na yun na. Gabi, adlaw, gabi, adlaw, gabi, adlaw, adlaw, gabi na po, gabi, adlaw na po. Pag man sa hilak, katawa, mang katawa, hilak. Pero kung magdungan sila, kahilak, katawa. Mura kag mabuang, pero so di na. Ang puntos nga akong buti pa sa butik suon, ang imong kasinatian sa pagpangandam ang dili ka maabtan sa panahon nga gabi. Ang adlaw makapangandam ka, makapanikay-sikay ka, pero pag abtan na kagabi, wa na kay mabuhat kay gabi na. And that is why, ang pahimangno ni Jose, dili lamang ni ingon nga panahon nga mangandam ta o panahon nga nagpahimangno ang Dios. Kay ang tanang butang na ay panahon o kahigayunan. So ang panahon sa abundansya, mo ni ang panahon sa atong matawag nga oportunidad, ang panahon sa pagkahamugaway, maupod ni ang panahon nga anaa kay mga pabor,
Mao ni ang panahon nga na kay oportunidad. Remember, nagtuon ta bahin sa tao, no? Nga ang tao gasa sa Dios, ang tao gihatag sa Ginoo para nimo aron kahatagan og kaalam, kahibalo og mga strategiya. Ang tao gihatag sa Ginoo para hatagan ta og endurso og unsa tong tapas sa endurso, opportunities o mga oportunidad. Ang tao mobuhat niya na sa season of plenty o kanong 7 ka tuig nga abundansya, dili gyud na 7 ka tuig per se. It's just a prophetic calendar, no? Pero sa prinsipyo nga gipadayag sa Ginoo, naa kay panahon nga gihatagan kag maayongan, maayong pabor, oportunidad, and the gift of man was provided to you and you are enjoying all of it. Pero ayaw kahubog sa imong abundansya kay dili na forever. Maayong buntag. Ecclesiastes 9:11. Napakoy gamay nga panahon. Ecclesiastes 9:11, aduna pagayud ako'y laing butang nga nasayran. Ang kusog mudagan dili kanunay maoy mudaog sa lumba. Ug ang mga isog dili kanunay maoy mudaog sa gubat. Ang mga maalamon dili kanunay maoy makakitag kabuhian. Ang mga hait ug salabutan dili kanunay maoy madato. Ang mga may katakos dili kanunay maoy pasidunggan. Ang tanan mag-agad gayud sa panahon og kahigayunan. Mag-agad sa unsa igsoon? Panahon og kahigayunan. No, gipakita sa Biblia nga kung ikaw maalamon, naa kay pabor, naa kay advantage, naa kay leverage. Kung ikaw kusgan, naa kay advantage, naa kay leverage. Kung ikaw isog, naa kay advantage, naa kay leverage. Pero dili sa tanang panahon ang imong maalamon makakaplag yung kabuhian. Kaya ingon sa Biblia, ang tanan nag-agad sa panahon og kahigayunan. So sa panahon nga naa kay abundansya, the Lord willing, next week we can study ang advice ni Jesus sa panahon nga mungadto na kaskalisod. Panahon sa abundansya kapag kakaroon, no? Yung mungadto na kaskalisod, unsay ang imong buhaton. We'll probably study that next week. Sa pagkakaroon igsuon, importante mo masabtan sa panahon nga anaa ka sa kahamugaway, imong ligunon ang mga relasyon. Dili na nimo isalikway, dili ka magara-gara, imo nang ligunon. Kay mo abot ang panahon, manginahanglang yung kas mga tao. Imong ligunon ang imong panabot sa imong tumong sa Dios. O sa may rason nganong anaa ka, imo ginang ligunon. O ang imong oportunidad nga makatabang, nganong gihatagan kag gahom, gasa, abilidad, para asa, para unsa. O kaning mga kahigayuna mo ay magdala nimo sa pagpangandam sa bag-ong panahon nga mga mahitabo. For example, no, nagtuon ako gabi mga alas 3 ni siya aganinang kadlaw, alas 3 ni abli ko kay di ko may mutang kinsa ko pinakadato karon. Kay ako lang tanawon ba kung tinuod bang gisultis Biblia. Kaysa inyong nahibaw ang dato, pinakadato sa kalibutan. See? Pukos gandi ko karon. Facebook? Sa Facebook, si ko ana, kasi Facebook, Zuckerberg. Si Zuckerberg, number 7 sa world's richest. Kasi inyong nahibawan pa. Si Bill Gates, ni adto number 1, karon number 3. Kasi inyong ilado nga entrepreneur sa taas nga panahon, buhi pa. Kanang atong kanan, kanang buffet. Warren Buffett. Ikanapulo na lang siya. Kinsa ba'y magunahuna nga kaning mga tawhanang di ilado ni adto, why nakaila, nikalit na lang saka. Kinsa man ni sila? Usa si Microsoft, si Bill Gates. There was a time nga siya ang number 1, karon murag number 4 or 3. Number 3 ba sa akong notes? Basta ang kuyog ni Microsoft, number 6. Unya, ang kinsa may number 1 ron? Ni saka ni adto si tag-iya sa Amazon. Si Jeff Bezos. Itong atong migo ba?
Naabsan siya. Kasi naka-apas og nahimo siyang number 2 sa Jeff Bezos. Kisa may nakauna niya. Nagbaligya og auto nga electric. Tesla og SpaceX. He is now the richest man in the world. He was never known before. Jeff Bezos was never known before. But pa sa patigsuon, katong mga tao nga maalamo ni adto karon to anas ilawom. Ang niadto nagpasundayag silang pagkamaalam, maayo sila sa negosyo, naawahi. Amo ka bantay igsuon si Zuckerberg, for example, nung usa sa pinakabatang milyonaryo. Siya na ang makadeklara kasi mudaog nga presidente. Gamiton lang ang Facebook. They are now becoming kingmakers because of the wisdom they have and the ability and the season and the time that they have. For example, dili na siya forever. There was a time sa Fortune 500, 1960s, ang first 20 nga nasa Fortune 500, wala na karong panahon na. Di na sila mailhan, di magaling madunggan kung sini sila. Why? Season. Nahuman. And then if they were not prepared for the transition, they will never be left. They will be left behind and no one would know them. So how are we to prepare? And I will close with this. 1 Timothy 2 verse 8. 1 Timothy 2 verse 8. Therefore, I want every man everywhere to pray. Buot ako nga magampo ang mga lalaki nga anaa sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko ug panaglalis. In other words, if the head of the family prays, the whole family should be praying. Gusto sa Dios kung naatay pagpangandam sa bag-ong panahon nga mahitabo, kinahanglang makakaplag yun ta og pagkamainampuon ang atong powerhouse igsuon, kahigayunan na nato para mausab ang atong kahimtang, pero wala gyud ta nagpanagana. Wa ta nagunahuna, wa gyud ta naglantaw sa kausaban sa panahon. Pero kung mainampuon ka usbon sa Dios, ang unta nga disgrasya mahimo siyang grasya. Unta kaama kaalawot nimo mahimong panalangin tungod kay magiyahan ka sa pulong sa Dios ug sa espiritu nga makasulti, makatingog, makawarning sa imong kinabuhi. Pero wa man. Lami kay ikatug pastor yak wa na kay kwarta, wa na kay kapuy-an, wa na ka. Ani adto grabe sige kag puyo og 5-star. Karon kay wa kay ampo-ampo na disgrasya ka, karon magtuog ka all-star. Wa na may atop. So kita nimo ang langit sa imong pagtuog. Karon naatay panahon nganong mahitabo man tungod kay ang imong prayer bank empty. Ni adto puro ka kabisi sa balay, kabisi ani, kabisi anak, wa jud kay ampo-ampo. Nag-morning devotion na kita, nag-morning dew na ta, walang gyapon kagtagan. Igor ako niya, iampor ako ninyo. Igsuon ang sulti sa Biblia, ganahan, gusto sa Espiritu sa Dios nga ang tanang lalaki kung silang panay magmainampuon. Kung wala mo kabalo, ang atong media ibutang i-post ang atong prayer meeting sa atong chat group para mo makabalo asa ang Zoom meeting. Pero dili mahimo igsoon mo andam kag baguntoy wa kay ampo-ampo mura kag Ginoo. You need to spend the time to hear from God so that you would know how to respond to the changing of the time. Ingon ang unang Tesalonica 5:17, pag-ampo sa tanang panahon. Sa tanang unsa? Dili lang kung kumbinyente, lisod imata, ampo lang gyapon, lisod ibasa, basa lang gyapon. Domingo simba, lisod isimba kay dagang mga bata, ayaw at tugmol. Dili mahimo nga mangita tag rason para lang mabuhat nato atong gusto, pero kung magkalisod na ta, Ginoo atong sampiton. And by the time, remember no, kung nagbasa mo Proverbs, niabot sa Biblia, nisulti dito, sa panahon nga naahog mo, wa ka naminaw, sa panahon manginahanglang ka, di pugko ni maminaw nimo. Kung nagiklaro sa Biblia. So ayaw yun, panumbalingin Ginoo, Lord, nga naman, nga nabay mo nga, musulti nga, Lord, unfair ka. Say unfair, ikaw ang musulti ana nga ikaw man ang
magdanghag. Ikaw man ang nagbuang-buang sa imong kaugalingon niya, imong basulo ng Ginoo nganong nagkaingon-ingon imong kinabuhi. Ina imong tapad, ayaw pasanginli ang Ginoo. So ako ning tapuson tungod sa oras, but let me just be reminding you. You cannot take things for granted. You cannot just think, okay rami. Mahagba galing ka tungod sa imong pa-okay. Di good minimum basol. Di ni mo mabasol ang Ginoo. Di ni mo mabasol ang iyang pong. Kay wa ka nagpakabana. Usa ka sa 5 ka birhen nga nagdanghag. Sigig simba, maayo, pero way ampo, way basag Biblia. Maayong buntag. Wa na itaw. Ug tanan mosulti og Amahan namong langit nun, tudloi kami nga among masabtan ang pundasyon sa among pag-atubang sa mga kapanahunan, kahigayunan ug panahon. Tudloi kami nga makasabot ug among mapuno ang among kasing-kasing sa mainampuon nga paagi, nga among mabuhat ang imong tinguha. Salamat Ginoo kay ikaw man ang among Dios nga among gisaligan, ikaw ang Ginoo nga among sunod. Ug tabangi kami Ginoo nga bisan lisod imata mo matagayod kami, ibutang namo ang 25 ka alarm para lang yun mamatami. Ug naay tubig nga mabubo sa among mga ulo kung di gyapon may mamata. And that we can really wake up for the sake of the lover of our soul. Gamita ang imong pulong, magpahuway kami sayo sa Biyernes sa gabi aron makamatapod kami para sa pag-ampo. Salamat Ginoo sa ngalan ni Jesus. Tanan mosulti og atong pakpakan ng Ginoong Dios. Praise God. Thank you Lord. Amen. Okay, unsay nakatunan nato? CPMA. Ayaw pagdanghag. Ignay mong katapad, ayaw pagdanghag. Ayaw pagdanghag. Okay? Ingon dito pasidanan. Gipasidanan. Warning. Gipasidanan nga dili ta angay nga magdanghag. Okay. Di ta magdanghag. Kung nagpuyo ka sa kadagaya, gibless kas Ginoo, ayaw pagdanghag. Usahay no, kung nagkalisod, usa pa kinundom sa Ginoo. Pero kung gipanalangina na, wa na sa ministry, di na mo simba, picture na lang dito, nakaon din, nikaon dito, nag-hotel dito, ayaw pagdanghag. Amen? Amen. Mo na if you want to be relevant, ayaw pagdanghag, o mag-ampo na ta. Ang ampo ta, naatay powerhouse, every Saturday na siya, 6 o'clock. Ang alas 5, gihimo na lang gani nga 6 o'clock. Okay. Tungha ta sa preha. Ug morning dew, mabuntag si pastor alas 8 sa buntag. Morning dew. Okay, makatabang na sa inyong devotion. Mag-share man siya sa devotion. Kung say atong text for devotion for that day, pastor will discuss. So it will help you nga mas makasabot ka sa imong gibasa sa Bible. Amen? Dili ta danghag, no? Di ta magdanghag. Okay, gipasidan antang tanan nga our seasons will change. Kay dagang panahon, mga stars sila kaniadto, karon fallen stars na. Let's all stand up. Ang CPMA, December 5, December 6. Okay, amput na ganina. December 6 ang CPMA, unya ang atong Thanksgiving Sunday is December 19. December 19, that's our Thanksgiving Sunday. So ato sad ng preparahan. Let's prepare our hearts and prepare even our gifts to the Lord. Okay, let's pray. Everybody lift up your hands to 7. Father, salamat Lord, nga kini mga katawhan nga anak karon dili magdanghag kay imo kaming gipasidan-an. Salamat Lord nga makasabot mi sa season sa among kinabuhi. Salamat sa wisdom, salamat sa understanding. Salamat Lord nga aduna kami mga plano, strategies
imong ipadayag for the year 2022. Lord, you know the end from the beginning. Sa among pag-ampo, imong ipadayag kanamo Ginoo. Ang imong mga plano alang kanamo, imong ipadayag unsay mahitabo sa 2022. O imong ipadayag unsaon kanamo pagplano, unsay among buhaton sa 2022. Kay ikaw magpasidaan kanamo Ginoo. Ikaw maghatag og revelation. Sa pag-ampo sa imong mga katawhan, imong ipadayag ang imong kaugalingon kanila ug imong mga plano. Imong ipadayag nga unsaon nga sila magmalambuon sa ilang negosyo. Unsaon nga sila magmalambuon sa ilang mga trabaho. Father, your people are blessed. As they seek you this week, they are blessed. They will find you. They will be successful in everything that they do. Your favor is upon them. O gamita-mi tagsa-tagsa sa pagsangyaw sa maayong balita, Ginoo. Kaya namong giampo sa ngalan ni Jesus. O ang tanan nga dili danghag mo ingonog. Amen. Go. Ang tanan nga mga maalamon. Salamat sa Ginoo. God bless you all. Nabay first timer karon? Ang first time nga naka-attend karon or nagdala ka somebody for the first time, palihog dadaan lang diri. Can we have music, please? Thank you so much. God bless you all. And remember, every believer is a disciple maker. God bless!